Hi guys, tambalas-las inainets. Ato nang sagdan ang kuan guys. Bulingit na to nga sudan guys. Tangan na tong sagol nga tanon bahala bulingit. Maura ni pagkaon ng hugaw kaayo guys, pero lami. Lami na siya nga hugaw. Tintangan na na. Aron maway lang si. So guys, salamat sa pagtanaw ninyo mga guys. Salamat din kayo sa akong mga bagong followers. Nadigangan na dyan ang akong mga followers guys. Thank you kayo ninyo tanan guys. Labi na itong mga bago, labi na po sa mga daan na nagpabiling, na supportan ako o sa mga very active. Thank you. I love you more. Bye bye. See you next video guys. Loto na atong bulingit ni sudan. Bye bye. I love you more. Loto na guys. Ang hugaw nga sudan guys. Loto na. Mga unta guys. Bulingit. Mga untang hugaw. Aming ugahi mo kamba. Lipstick ay ito. Robot.